lang hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag, maadong adlaw sa tibok kalibutan. Og salamat Lord, salamat sa grasya. Maghatag matag adlaw. Matag oras, matag minuto. Makapanakesi kay gihapon mis among panginabuhi karon. Sa kalibutan nga grabe ng lisera. Bitaw sa dadag kaadurong panahon na. Kay grabe atong palitan, grabe mahala ron. Para pasalamat gyapon ta sa Ginoo. Karon di ay dira ko sang pajag. Kasi komedya pa, wa pa mga briag pa family house. Kinami datoy bisita, ato laging gagaw. Gagaw namo kay pag umangkon man sang nanay nga mao na nahasalaag lagi kay so itudo ko sa Ginoo matud pang aloy das naging adlaw kadito man sudlon. Todo ko sa Ginoo kana si Jato asibo da muliw kami gin standard si just hagna kana na si Ja nga mo bisita ris alis siya unang nilabay na butas bahay ko man sa mga malagi katong time mga na standard si Ja mabutog tayo mga way signal mo at ka kontak dito just yung kontak tos Lado tos Manila mo dito siya girescue siya dito sa Park Ingo sa Alicia. Ito just Park Ingo sa Alicia. Gikuha na po sa hanging gagaw. Nga anak ni Aloy. Muna na po sa sadlan. Matong nakita-kita mi. Kaya nga ito po yung sadinas na nedyas. Naging adlaw. Mao nga niya po siya nga masunod sa mga hinalis amo. Muna nas bahay karon. Pag pasisanay sarado pa. Hatong pa painitin o dinimugan. Kaya maragang dinimugan nagkanan rakas. Naghat-hat po sang duha ka tindira kay wapaman taghat sarado po sa sanay sagang dinubagan karon kay mamalagi itong saging gagaw nga kantidad og 300 pesos mo niyang gibanatan og luto ano pong dinubagan tatawad na nato sila masuri ron nasang plastaron kaya og ngay mga mahinog kag saging dinis ahang mga amiga dinis puti kay mo yung mag-saging kay dumuga mo lagi pod dapat makamamiso kay pag 15 kilo pud ilang hatag dan hinog nga saging mo ni hang gikuan ron aning plastaron kay na rin masuri tatawad kan rakas ag suman. Manuroy na ni basig si Vicky mao nagkahalin. 17, oh yahak. 18, 19, 20, 21. Mga bugla sasan. Sinaglakaw kada buntag. Sige nagpagwapa na po na. Oh yahak mga ni 25. Kap na nag-ihap si Ja. 26, Tindirang gwapa. 28. 29, Ihap. Sa ba kayo malito? 5, 6, Muna yung tindira ikaduha. 8, Gwapa. Daga para ba ni? Minta pa ni. 10, 11. B? Nana pud. 2, 4. Asa ba, B? Sa mo din na si Ja. Muna na magligas maghihap kay balik-balik. Sana mas Vicky? Paga ni hara. 2, 4, 6, Pamas biking labay. Papamulabay. 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 nilin. Hindi mo nang usa. 25 Hindi pa brara. Away bungkig. A few moments later. Yan among bisitang among gajuan sa mga kagawan. Nasalaag din ni si Ja. Kung adam nga maabot sa Bohol. Saag. Kanay sila sa Kayuyo Aloy. Das nanay. Ag isang nanay dani. Gagaw nanay. Para kung pag nanay naong. Para na pag naong sa sarina. Lamura Yuyo Aloy good.
Abot sila sa among lugar nga. Das tido-tido pod. Lugar lagi pangandoy nga lugar. Lugar ako nang pangandoy. Ingon ra to suroy gabi nga. Ako na pod mosunod diha. Oy, sat na gabi na. Galgalo na ko to, basilok man ito kasali. Galgala. Ako kasuroy og buhol. Kato ko dua. Dua ko to. Na mamainit dito sa hangdi dumugan. Timingan nga nagdumog ko. Laag, lawa to, laglaag ko tong ha. Sabi ni si Ingon nga, gusto mo laag sibo niya hapit din eh. Nganong mo yung magagbato-bato sa Cebu? Lahat dahil lugar ninyo sa Cebu? Kabatuan man dito. Kaya ano kabatuan man? Na puro bato dito. Kuan. Mga tao ay dito mag-isog gani. Bangag siar. Wala. Mura nga naman, mura pag Kuan yun, bato nga sulig ni bato. Ang panas ba? asa malay ka Cebu dapit? Sa ang ganyo. Ha? Ang ganyo. Ako dugo garo yung ganyo Cebu. Ladron nas dalagite. Dalagit. Layo ra. Dalagit. Na, may bato na dalagit. Ang si JJ dalagit. Ang si Rubilin Argao. Kasama na. Argaw o sa south mo na sila. Madaloon sila mo. Sa south lang. Argaw. Loon sila moagi magbarko. Ikaw tubigon. Papur na ila ha. Loon. Loon. Padong din yung dunggo. Ang taga south, muna yung dire sila mukuhan. Tabor dia. Ay kanang amuan, tabor gi kaya dito sa. Tiglan tao imong asawa. Kisa nga si imong asawa. Grace. Ha? Grace, adi kay tumo ka kuan guys. Dito si. Wala to nang sa. Sa eskwelahan? Dili duty. Trabaho day. Lady Guard. Grace. Gadgudi gyapon to. Bas hindi ang makalantaw. Dirag imong darling diyan. Abot sa buhol. Nagibaw mo katog na kag buhol. Ini ba to? Nasa ako ng sudlon. Di, matutong yung aloy. Gito ko na sa Ginoo nga mas standard. Kaya parang makatamak sa daris ng mga kadugo. Ligi kong kuan. Kayo dugay na kontak. Nagbayar mo gapit kini. Di, na-timing nga lamang to pag stranded ni mo kuhan nga way signal. Ang isang po nila niyo aloy kay lisod ang signal sa cellphone. Di parane. Hindi ka rin hinga na rin pwede ka makatawag. Layo boy, way signal da. Dito, kung may tao Way na pa rin, rin na tao na yagang kuhan. Okay na ba gahang serbisyo? Ha? Mainit sila sa nanay. Kaya yun na yung painit. Ay, ko na kanay painit. May tao na yun. Sa pa kanay tao. A few moments later. Nagbaybayas kahoy na. Pangkuan nila tiri. Kabayad Diyos na naidani. Kalibo din hindi ay. Bugha. Mga na po din kuhan din po no. Ginadlaw. Pura ni dadlawani. Terus makasib na kaysa kuan, kaysa magpalit. Pero Magpalit ka ng binog po sa damay na tayo. pero binag kuan lahi mo tong matawhan ng trabaho ana. Namagha. Ako kay mga huy naman ko na ano pangaho dun sa nas babaw. Dagang kayo. Ha. Dagang kay kahoy. Bye na niya. A few moments later. Wadam halagi na para ni pagmignaong. Para hamignaong sa higagaw. Nga karon pa nakahimamat haratong uban. I love you day dali. Pero kay si. Dali day, I love you day. Kay mula ka unas kuya. Renato. Sige na. God good day, mulayas na. Patay puan. Patay pabaon. Litson. Da, picture mo ta, picture mo cellphone lagi naman ang phone. Katiri. Hindi na, pare mo sa isa yan eh, manayaw mo. Picture ko na may, video kay mular ka na. Bigay mo cellphone kami tali. Sila di karon. May kung may ka nailin. Was may ka, hay kung may ka, gimingaw ka. May ka. Kaya dami bisita, waka kaila. Kuya kaila kung may ka kuya. Malagi. Sudah Lord Lisa. Search ko no. dia. Na. Mularga na, para ka usar kagabing na himusdan pag pagbaybays kahoy na nay. No may bays binughan nila kuan. Nailin na nailin. Mo ban ka gamay ginday? Di Natuto kuya to ah.
Tikaban ka? Love you, Nailin. I love you, Day. Ang English mo. Ready na ka, ay? Ang English mo may ang English mo may Driver, nagkaon. Nailin ang English mo may kagmaot na. Ayaw, lagi na sa may kay nagmaot kay gwapa na. Mularga na ah. Sige lang eh. Selfie sa ay, kapicture to tayo ay. Sige lang eh. Nigabot ako dito. Butas na bagay landong. Natulis nga. Puno sa bunga. Ay. Selfie sa. Kasta tayo kuno pabayluan naglansones. Mag-selfie ta, kaya makita ko no kas kamigin. Katala ako no. Ay, hay Dani. Nailin. Nailin, love you. Tuloy ay. Yana. Alim to ka mamali lagi, I love you to ka mamali. Kaya pa picture. Kaya ras gusin na. Hari day. Kana pagi mo picture ay. Niyo tapad na. Regards na lang ko sa kamigin. Nailin, love you. Ayo, tagaan kag palit tubig, di ka mo dawat. Nailin, love you, Nailin. I love you, dayaban ka? Ikaw dahan ka kusog. Babay, kuya. Ito ah. Adik ka? Pila pa isang bagay. Binadin ng bago.